Mayong adlaw sa atong tanang mga followers ug welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang pangutana nga atong tagaang pagtagad karon mao giun sa paghatag ang kasulatan o Biblia kanato ug unsa ang iyang kapuslanan. Ang tubag atong mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17. Atong basahon, ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtul-id sa sayop og sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi aron nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Ang pagtudlo sa kamatuoran nga dili mapamatud-an o dili pinasikan sa pulong sa Dios kini nga mga pagtulunan, mga tinumo-tumo nga pagtulunan sa tawo. Pasalamat kita nga adunay Biblia kay kun wala bisag unsa na lang ang atong itudlo og atong pwedeng tuuhan og simbahon. Si Hesukristo mismo misulti sa Mateo 15:9. Walay kapuslanan ng ilang pagsimba kanako kay ilang ginatudlo ingon nga balaod sa Dios mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Higala pinasikad bas sa Biblia ang imong ginabarugan nga pagtulunan og tinuod kini i-share sa uban aron sila usab mahibalo og mapanalanginan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pabalandong sa pulong hantod sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.